tubay marespeto sa atong ahensya sa gobyerno, sa tanang ahensya sa gobyerno kaning gitawag nga FPIC o Free and Prior Informed Consent. Sa pagsubang sa adlaw sa kalambuan sa yutang kabilin sa nagkadaiyang tribo sa Mindanao, midagsang usab ang mga mapahimuslanon tungod kay nagtuo ang pipila nga wala pa masayod ang tribo sa ilang batakang katungod. Tungod kay sa ilang lantaw, wala pa maedukar ang katawhang lumad sa pulo nga right to self-determination. May barog ang babaeng leader didto sa Caraga, Davao Oriental aron ipakita kanato nga sila nagmata na ug migakos sa kalambuan. Sama kang tribal chieftain Christine Banugan Bundok, kami nagtuo nga kung mulig-on ang mga komunidad, mulig-on sila alang sa ilang kalambuan, mulambo ang kabanikanhan ug atong maabot ang kalambuan alang sa tanan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe.